sa Lunes! Uy, December 5, 2022. Ako, si Kat Ilihaytan, angay lamang nga sugdan nato ang atong adlaw nga adunay positibo nga huna-huna o kusog syempre. May buntag na isa tanang mga nagatutok sa tua sa Free TV Channel 39 o Merry Christmas sama sa Sky Channel 35 o Marvel Cable Channel 21. O sa mga nagatanaw sa atong Facebook Live, adlaw-adlaw, salamat mga kabrigada. Ako si Carol Pizon. Duha ka oras ta mag-uban-uban, Lunes hangtod Biyernes. Maayong buntag, Region 12! Yes, mga kabrigada, isa ka Brigada morning sa kundi ay si Nurse Sturdy Santander. Sabay na pud mininyo sa usa ka buntag nga lingaw karong adlawa. Kami mohatag kaninyo og isgutan ang puno og lingaw, kasadya maayong mga balita, daghan jud nindot nga mga topics karon, no? Mao nang amo ang ipahaton sa inyong tanan ang pinakainit nga pagbati sa bagong morning show karong Kapaskuhan diri lang sa Brigada Channel. Kini ang Brigada Mornings. Oy, yes. Masyado tayong light ngayon, ah. Maulan na, maulan na morning. Yeah. Maulan na morning at yung mga outfit natin, di ba? Mga masyadong mapuputi. Mapuputi ang budhi. Ayan, sa mga kabrigada nato diha no, na nagatuto karon, kamusta iyong morning? Ulan-ulan na sab. Mm-hmm. So ayaw kalimot ha, kinahanglan yun nato mo inong taga mag-sun coffee. Kay maulan-ulan, muntik nang hindi nakarating ang ating kasamang si Nurse Sturdy. Yes, di kulbaan ko, aminaw di ko kaadto. Kaya sa mga kabrigada natin dyan na nag-prepare for work, no? Let's prepare early. At saka sa mga mommies dyan. Yes. At sa mga mommies dyan, dahil Christmas season na at tag-ulan na rin, no? Continue to strengthen your child's health with YummyVet. Ligayang Pasko at malusog na bagong taon sa inyo mula sa YummyVet. Ayan, sama na sa mga sa akong ingon ganiha sa mga ayan, sa mga kabrigada po natin na nanonood ngayon. Ako, dito tayo sa kape na talaga namang magpapalusog sa atin. Hindi lang magpapalusog. Siyempre, tutulog din para depensahan tayo sa ating katawan. Kaya kini nga kape, dili ni siya 3-in-1. Dito ta sa 8-in-1. But, pasabot, mas daghan kini nga mga nutrients nga makuha. O, siyempre pa, makatabang sa tua to protect our health. At siyempre, depensahan ta sa mga bisit unsang sakit diha. Yes, ayos kayo, Ma'am Shikat. No? Oh, speaking of Maxan Coffee, mga kabrigada, gapangunta ng uban, asa ba available ang brigada? So ang Maxan Coffee, no, asa ba available? So mga kabrigada, ang Maxan Coffee available sa mga butika nga doon sa inyo, ha. And for product inquiries, na i-number sa inyong screen nga makita karon, 0970-277-7730. Ayos kayo mga kabrigada, no, kay bisag ulan-ulan, naagyo ta diri kay tungod sa ato mga kabrigada nga nagatanaw og Brigada Morning. Og speaking of ayos, ani ana atong balitang ayos. Og para sa atong balitang ayos, congratulations, no, sa South Cotabato kay nadaog sila ang ilang tinala ka inspired creation, no, kani siya nationwide ni mga kabrigada nga competition sa parol making. So grand champion ang South Cotabato kani siya giheld dito sa Malacañang Palace, no. Actually nakita na ko kaya atong Mayor sa Jensen, sa si Mayor Lorely Pacquiao na apo dito ni attend pod siya, invited pod, no. So halos mga mayors diri sa tibok Pilipinas gi-witness gyud ang opening pod sa pagpasiga sa Christmas tree sa Malacañang Palace. And I heard 500k daw. Wow, ang grand prize nito, half a million pesos. Grabe. Ug kaning South Cotabato ba very competitive kay ni bisag asa nga aspeto, no, kay bisan pag diri sa mga regional competition, national competition, grabe mo champion gyud ang South Cotabato. Ug third sa mga taglang og trivia sa tanang mga nagatan-aw karon, kabalo ba mo kung kinsa nagbuhat aning tinala inspired na ito. Ginatawag na itong Dream Weavers Parol. Yes. Kini sila ang mga inmates sa BJMP Corona Dal. Oo, it is actually, kani siya gidesign sa usa ka fashion designer nga, tawagon nato siya sa pangalan nga siya, Ivan. Ayan, si Sir Ivan. So, nindot ka ayun, no, kay gitagaan ginatog chance ng mga inmates bitaw na naakaroon sa BJMP na nagatanaw karon sa tua. Congratulations, ang galing, ha? Lahira, gid ba sa mga taga South Cotabato, yes, no? Ayan. O syempre, no, kani trivia ra po, Ma'am Shikat, na ang Tinalak Festival, di na ako nimikalimtan. Nga naman, it is celebrated every July 18. Birthday nga, akong mo? Birthday, July 17. Okay. Every July 17, pagkaugma, Tinalak Festival. So, pag mo-celebrate ko, very the day timing after sa akong birthday,
laag kong tinalak. Ang galing-galing. Ito naman, good news para sa mga armies! Nakagaya ko! May pahabol po ang ating leader na si RM. Ayan, saka pinalabas na po, ay soon to be pa pala, solo album debut na. Ang title ay Indigo. Ayan, maraming mga armies ang nagse-celebrate ngayon, no? And they're very looking forward para sa lyrics ng mga songs under this album na ni-released. So, even other artists are looking forward to it kasi magaling nga naman na lyricist itong si ating leader na si RM. Correct ka dyan! At according dun sa nabasa ko, no? Ito pa lang sa mga armies dyan, ay yung mga nakapaloob dun sa album niya, The Last Archives of My 20s. Wow! Wow. Ay, actually, before sila musunod, no, kaya naamagin sila yung military training, isa-isa mm-hmm. huni sila. O si RM, I guess, siya yung pinakauna na papasok dun sa military training. Siya ba? Siya ba? Next to Jin. Next to Jin. So, sila, moraga, according dito, moraga, on 2025, magkaroon sila o kaning ilahang reunion. After mahuma nila tanan ang ilahang training, no? Ikaw ba, Ma'am Kath? Army ka din ba? Ah, hindi. Ay, hindi. Ah, hindi. Pero grabe, no? Grabe ang support ani bitaw kaning fan base bitaw nga support sa BTS kay all over the world mangyud sila. Uy, grabe, bisag asa mo adto, mudumog mo adto gid mga tao, bisag mahal ang ticket pag naay concert, no? Ug si RM mao ning leader nila, ang RM mao nay ginatawag ni stage name niya nga Rap Monster. Oh. Diba? Kay kanis ka din ba? Army ko, ako gid sayo na ko. Pero kanto na dito na taon mga kabrigada. Pero kani RM, ana-ana na pagtinguwag, di ba? Anyway, pero kani si RM bitaw 2012 naani siya kana mao ni siya nag-start gyud nga kanang nag-rap siya. Yeah. And then pag 2017 ata sa nabasa nako dito nag-design yung murag change iyang stage name into Rap Monster kay shawod man kay siya mo rap. Galing naman talaga na army ito. Ang dami alam so, sa pero si si Rap Monster mao ni ikatulo nga miyembro sa BTS nga nag-release og solo album. Kay nauna si J-Hope, sunod ata si Jin. Yes. And then si RM na. Sunod na si P30. Why not, no? Hindi mo. Oga, syempre pa mga kabrigada, speaking of mga balitang ayos, anian na, kaya syempre, Christmas na sab, no? Napadulong na ta sa Christmas celebration yun on December 25. So karon ang ayos gid din kay ang DTI nagsugod nag-monitor sa Noche Buena products o mga Christmas items. Oy, kaniha, magatag lang tag mga tips bitaw sa kaning mga viewers nato. When you buy kaning mga, ano, when you buy kaning mga Christmas lights, you have to check, di ba? Kung kasali ba ito. Marag, katong naasay... Naay tatak. Kay delikado kaayo. Pwede din siya mag-cause o sunog. Exactly. Oo, exactly. So, at the same time, maurag itong giingon ako sa tanan, no, na before ta mag-grocery, dili ta magpataka, na bisagun sa naatong kwaon. So, you have to list everything kung sa kailangan, dili ta maging impulsive buyer, no? Kay usahay bitaw, kagkarang daghan ta o bagong sweldo, pataka lang ta, sige, kidaghan pa bitaw ako budget, laban lang ito, di ba? Karina, bataan na, mom's cat. So, kaninindot, kayo nabalita, no, nga, gi-monitor na gyod sa DTI, kaning mga Noche Buena products na to, kay naabito usahay ang uban mag-overprice, mm-hmm. no? Kay padulong mag-Christmas, so kani dagdagan nato ning presyo mga 10 pesos, 'di ba? So dako na kayo na patong. Pakiusap naman sa ating mga kabrigada diyan, ng mga sellers, no? Wag naman nating taasan masyado ang ating mga presyo. Yung tama-tama lang. Pero para kumusta ba? Naka-shopping na ba mo? Konte para sa Noche Buena na mga ingredients, dinahandahan ko na para, wow. Para avoid dun sa rush. Yun kasing nakakapagod. Ako ma'am si Cardinal, pag mula ako mo, actually nag-check ko mo, ato ko sa iba't ibang mga kanabitang stall dito, matanaw ko sa mga prices, no? O karon medyo makita na ako, ang ubang mga paliton, medyo stable ang presyo, pero nagi uban nga, pag ala, mahal na lagi kaayo ni. Huwag ito si DTI Secretary Bitaw, no? Nga, undersecretary nga katong sa balita nga ni adto siyang isa ka mall na grocery siya murag naa siya 1000 challenge nga kung kasya pa ba ang 1000 pesos nga panghanda sa kakarong Pasko kung ilan pa ba ang mabibili natin 1000 pesos challenge.
Lagi. Feeling na ako ano lang. Alam mo, buhato na ito na sa brigada. Oo, marag feeling na ako ang mapalit dira kay toothpaste, toothbrush, isa ka sabon, di ba? Lalang 1,000 karoon. Yung mga, lalo na yung mga ingredients, oh, no? Ang mahal na, lalo na yung mga cream, mga ganyan. Ang, karang mga pangsalad, pang-spaghetti. Ang mga pangsahog. Sibuyas. Ay, naku, ang sibuyas. Sa palengke ngayon, parang dapat mag, aside from ano, no, dapat magtanim na tayo ng ating mga sibuyas. May pang sibuyas mahal. Ow. No, sabi dito, hurot na daw ang grocery. Ano? Wala na ako gihurot. Naapa ko'y gibilihin para sa itong mga kabrigada. Okay. Pero katong 1,000 pesos, mm-hmm. Ma'am si Karil, okay. Ma'am si Kat, kasya daw to sa gamay nga pamilya. Katong 4 to 5 members ra. So, saan itong mga 6, 7, 8? Magdagdag another 1,000 eh. Grabe. Asa dyan ang budget anak ko haon. Grabe. Yes. Okay. And next to our Balitang Ayos, meron tayo, yung next, eto pala, color of the year next year, Viva Magenta. Ayan. Mahilig ka ba sa magenta colors, Ma'am Cass? Parang hindi bagay sa akin. Actually, mga tanong ko sa ako maitim yun. May nakita ko yung damit mo. Nag-change outfit ra ko mga kabrigada kahit tungod na basa ako sa ulan. Oh. So pag abot ako dali, pareho namin sinina tulo. Viva Magenta. Yeah, ang naiisip ko dyan yung ano, yung bougainvillea, di ba? Mm-hmm. Ganyan, no? Na ganyang color. Yes. Pero murag maodo ni siya ang murag modern nga color red karon. Karon na generation, oo. And according sa nabasa na ako, kaning Viva Magenta mga kabrigada, mauni siya yung murag color bitaw nga nagapahiwatig o pure joy. I like diba? It. So I dapat like 2023 it. Na pure joy ra gyud ta. Yes, pure joy ra gyud, especially kaning mga kabrigada nato na bago ra gyud nakapasa sa nursing. Ayan, board exam, congratulations. O gisa sa ato ang mga balitang ayos karon kay si Casey Tandingan, proud na proud kay sa iyang nanay kay registered nurse na gyud daw ang iyahang nanay. And speaking of, kabalo mo ha, kanina ang mama ni Casey Tandingan no, 18 years old pa lang siya dati, nakapasa na din siya sa midwifery. Mm-hmm. Licensed midwife na siya. And at the age of 40, murag na rin, murag kanibitaw ka ng 18 dito sa tasa 18 pagkapasa niya no. Mm-hmm. So naging clinical instructor ni siya. Wow. So, along the way, karang promising naunta yung career, pero syempre, nana siya anak, nana si Casey, huwag katong iyang suon. So, gigive up niya iyahang, ano, gigive up niya yung pagka-midwife. Okay. So, syempre, may mga plano mangita in the future, at kaning-kaning mga bitaw, kaning edad na to, dili man na siya hadlang, or dili man na siya kanang pwede nakapagtigulang na ka, dili na ka pwede, mm-hmm. Diba? So, tong 40 years old siya, ni-take siya og kaning board exam, kaning nursing board exam. So, walay review-review, walay study-study, ana. Pero, wala siya nakapasa ato na moment. Oh. And, fast forward, kaning latest lang nato na exam, kaning November 2022, nakapasa gidi ang mama at the age of 56 years old. No? Mao na ang ginaingon nato na ang ato ang goal, ang ato ang pangarap sa buhay, dili nato na basta-basta i-give up, no? Kaya naagyoy tama nga oras ug panahon para sa tuwa. Proud kayo ko, no? Kay Ma'am Marites Tandingan, congratulations. Oh, bitaw Marites ang pangalan sa mama ni Casey. Oh, Marites Tandingan. Pero no, good thing kaayo nga at the age of 56 nga siguro daghan kay pud siyag ma-inspire si Ma'am Marites, mm-hmm. No nga dili gyud hadlang ang age. O according sa nabasa pud nako sa post ni Casey Tandingan, na thankful kayo siya sa iyang mama, mga kabrigada. Kay tungod, katugan ni 18 years old, then nagka-family na siya. Tapos murag gi-pursue gihapon niya ang iyahang ano ba, ang iyahang dream bitaw to become a registered nurse. O nag-thankful kayo si Casey nga because sa iyang mama nga gi-give up ang career para maalagaan sila, successful po sila Casey karon. Yeah. Lahiragid magpangga ang usa ka inahan. Oh. Makarelate mataan oi. Yes. Naabito ta sa panahon usahay karang torn ka ba, manarbaho ba ko, mabantay lang ko oh. Anak, no? Yeah. But then again, kanang ma-realize ni at the end of the day you're working for them, no? So sa mga nanay karon nga nagatan-aw, nga naningkamot every day, nabisag gikapoy kung sa may gibuhat gabi, gibuhat gahapon, syempre weekend labada day, no? But karon still
bangon ta kay mo trabaho na sab, no? Yes. Maimbuntag ka ninyong tanan. Mao jud mga kabrigada, mao nang importante kaayo, no? Nga adlaw-adlaw jud ta, mo smile ta og positive ra jud. Og amping jud mga kabrigada sa mga muadto pa nga mga estudyante, no, kay Monday karon, klase na pud amping jud mga kabrigada. Og syempre, speaking of mao, mao di ay, no? Mao nang importante kaayo nga atong matun-an kung unsa tong mga nahitabo sa una. Mao nang atuang tan-awon karon, no? Kung unsa tong mga history in the past. Atong tutukon diri sa MODI. Oy, adi ang pinakauna natong mga MODI, no? Hanging Gardens of Babylon or Babylon ba ni? Babylon. Nagsugod ang atong listahan sa unsa sa pinakadakong misteryo sa kalibutan, ang Hanging Gardens of Babylon. Ang ubang mga historians nagtuo nga kini nga gardens dili kuno ni tinuod, ug sa lamang kuno nga mitolohiya or myth. Ayan. Apan ang ubang mga historian nakaingon nga tinuod tungod adunay pipila ka mga pruweba nga kining Hanging Gardens itukod panahon sa paghari or paghari ni King Nebuchadnezzar. Alam mo ba, ano na, spelling na dati sa mua. Gamay na ganda nakatubag, no? Anyways, nga gibana-banaan 200-600 BC. Ayan. Ang syudad sa Babylonia, anaa sa kinapungkuan sa gahom ug impluwensya ni ini panahon sa paghari ni King Nebuchadnezzar, o gang ebidensya sa kasaysayan nagpamatuod na sa iyang panahon pipila ka kahibalo ang mga tinukod ang natukod sa syudad. And according to legends, gitukod ni King Nebuchadnezzar ang Hanging Garden sa Babylon aron sa pagpalipay sa iyang masakiton nga asawa. Oy, na homesick mangud ni si Amethyst. O gang sama sa linyada nga paspas kaayo. Ayan. Nahimutangan ni ini nga ang gardens wala pa madiskubrehe og dakong pangutana kung nadiskubre na ba kini og dili tungod ni ana ang Hanging Gardens of Babylon mahimo usa sa pinakadakong misteryo sa kalibutan, no? So hantud karon wala na gyud siya nakita, no? Kaya according sa history o according sa usa ka research na akong nabasa, kani daw siya, kaning Hanging Gardens of Babylon. Muraga, naghinahinay ni siya kaguba sa several earthquakes katong 200 BC. So, or to second century, no? So, BC, no? So, mauna, karon dili na nato siya makita. So, karon nananatili siyang mahiwagang tanong sa lahat kung naabag yung Hanging Gardens of Nebuchadnezzar or what agad siya ni-exist. But according to some of the researchers, ni-exist gud siya kay naadong mga relics. Mga relics na nakita. Tama, that's the term. Okay, so unsa pa ang ikaduha dira, no? Mga seven wonders of the world. Grabe, no? Speaking of garden, no? Unsa kay mga tanong nga naa dito sa Garden of Babylon? Feeling ako natoy basil, hanging na ay saffron. What's amazing anang ano kanang Hanging Garden of Babylon is that ang lugar mangud nila ato nila Nebuchadnezzar is desert. Mm-hmm. And giunsa nila pag create tong Hanging Garden na to, no? Ingana niya kapalangga iyang asawa that, and ingana po day ka-advanced dati na makatukod ka. Just imagine, a deserted place niya, na ay garden ka na imong gipatukod. Kung saan na lang ka-advance sila before. Imagine 600 BC before Christ pa. At saka naamang budo sila mga scientists. Atong amino na ang mga tao gitong na panahon, mga utukan kaayo. Yes. O dili lang sa utukan, dili lang sa utukan. Sipag. Sipag. Unya, grabe sad kaini sila mo ano ka ng hands-on ba? Mm-hmm. Dili mo relay sa technology. So, according dito, murag nibuhat daw sila engineering site. Amazing. Na murag pipe, pasaka dito sa hanging garden. Para sa water. Kay kanila, yung asawa niya na si Amethyst, na homesick man eh. Oh. So, sa tungod sa iyang pagpalangga, murag maka-ano taani ka itong sa next nato na topic on niya, no? Katong si Taj Mahal. Murag, yes, i-relate nato na sila. Abangan. No? O, ng mga kabrigada, naapod ang ato ikaduhang mystery sa atong listahan. Mao ang Stonehenge, no? So, amo na siya ang nahimutang sa England, mga kabrigada. So, gilangkuban sa mga nagbarog nga mga bato. Ang Stonehenge usa ka monumento sa prehistoric nga mga panahon. Sumala pa sa archaeologist, ang Stonehenge gitukod tali sa 3000 BC o 2000 BC. Gipakita sa pipila ka tinubdan nga ang Stonehenge mao usab
or usa kalubnganan ug mao ang unang katuyuan sa mga monumento, mao ang paghimog lubganan. Bisan pa hapit imposible nga mahibal-an kung kinsa ang nagtukod niini nga monumento o kung kinsa ang panguna sa katuyuan niini tungod kay kini produkto sa usa ka kultura nga wala magilin bisan unsang sinulat sa mga timaan. Mao bitong ni nabasa nako no kaning Stonehenge, apan ano kaya ni siya nabuo? Kaya nga naman, ang usa ka bato nga gipatindog dira is 13 feet. So taas kaayo, very tall mga kabrigada. And very o ang kabog aton, 25 tons. Siguro diba? Mga ano siguro. Napag-alsa. Siguro isa pod ka ano, isa ka grupo hapod ang nagkarga gyud ana, no? Gusto mo na bitaw na panahon no kay kaning mapansin ninyo ba mga bato dagko kaayo, 'di ba? Mga bricks dagko kaayo. Kung na matingala ta usahay ba sa isa ka place even in Jensan, dira sa Barangay Connel. Uh-huh. Kung nakalaag mo dira sa Barangay Connel, pagsulod ninyo dira makita mo mga dagko kay na bato. Mo kaingon ka ba nga nganong naaman na diri unsa kay history ani? So para sa ni Stonehenge ba no nganong naaman ni siya pero actually sa nabasa na ako katungod lagi gihimo mo siyang murag lubnganan. Sa, no? sa mga leaders dati. O gitud karon na agihapon no, naagihapon ang katong mga bato didto nya wala ginatandog pero ang uban nakita niyo sa picture nga natumba na no, natumba na gid siya tungod kay medyo dugay na gid kaayo pod. Mm-hmm. Amazing. Taas kaayo, 13 amazing. Feet. Amazing how resourceful ang atong mga tao kani atong panahuna, no, na how they create this thing na wala pa may technology but they have their own ways. Like, ilahang ikuan ang mga logs na para mahagimong wheels. Marag ana, good, no? Makita nato sa mga history videos. Anyway, ato ta karon sa atong number 3. Mao ni ang Taj Mahal. Ang Taj Mahal, karon ang usa sa labing inila ng mga astraktos. Attraction! Sa turista sa kalibutan, gitukod kini sa lungsod sa Agra sa India na ni Shah Jahan. Tama ba akong pagka-pronounce? Usa ka Mughal ruler o ang panguna nga katuyuan mao ang mahimong usa ka mausoleum. According to the legend, nag-ingon nga si Shah Jahan na sakitan sa pagkamatay sa iyang asawa nga si Mumtaz Mahal. Human sa iyang kamatayon, siya mimando ang Taj Mahal nga pagatukuron ang mao ang labing matahom nga mausoleum sa kalibutan. Ay, kani siya no, mahal kaayo ni siya na mausoleum. I believe murag pila ni gigastos ani niya murag 827 million dollars. Yes. Pinakamahal in pinakamahal. History. Imagine, ingana ang pagmahal. Pud, no? Ni kinsa ni siya Jahan. Jahan sa iyahang asawa. Ingana pud unta ko kapalangga sa akong my loves. Of course. Patindugan kag Taj Karil. Taj Pison. Taj Pison. Pero kani diba? Taj Mahal no, grabe kay sa una bata pa lang ko madunggan na gid ako ninga. Parang binunggit siya sa mga wonders. Wonders gid no 7. Wonders mayon ana nga wonders. No? Una nagawonder pud bitaw kung ano na appeal siya. So karon mao di ay. Oh yes, of course. Yeah. Ayan na, nindot ka ayun no, kanang sama atong hanging gardens na ni Babylon o ganino. Gibuhat yun nila with the inspiration kung unsa nila kapalangga ilang mga aww. Misis, no? So, sana all. Oh, sana all talaga. Ang hahaba ng mga buhok nila. Sila ba yun? Si Amethyst. Asawa niya. Oh. Nebuchadnezzar. Ay, malala pa na ako itong elementary bitaw. Nag-exam ni Ana. Kanang wrong spelling, wrong. Nebuchadnezzar. Dili na ako i-spell. Kaya morag makatawa ko sa kwampo spelling. Anyways, another 7 wonders of the world. Kani siya ang ginatawag nato nga Cristo Redentor Statue. Ayan. So, palangga man daw ta sa atong bana kay maka-Shopee man daw ta. Maka-addict sa Shopee. Murag ikaw raman to EP, uy. Okay, ang Cristo Redentor Statue mao ang ikalima nga pinakadako nga statwa ni Jesus na gitukod sa Rio de Janeiro. Janeiro. Parang hirap. De Janeiro. Janeiro sa Brazil. Tali sa 1922 o 1931. Ang estatwa mubarog og 98 feet. O 30 meters ang gitas-an o nahimutan kini sa tumoy sa Corcovado Mountain nga nag-umbaw sa tibuok Rio de Janeiro. Tungod sa kadako sa proseso sa pagtukod sa kamahinong daanon sa estatwa alang sa lokal nga mga
tao. Og sa terrain, kung sa og asa gitukod kini nga estatwa, gilakip sa mga eksperto kini nga estatwa sa lista sa new 7 wonders of the world. Wow. Ay, maubitaw yung ginaingon nila na naaka sa Brazil kung naakay picture. Yes, yeah, no? Yes. Kala nag-anak si Jesus dito, no? So, muna siya mga 7 wonders of the world nga nindot kaayo nga mga part sa ato ang history nga until now nag-exist, no? So, sa mga nagatanaw karon, no, especially nga na ay mga assignments sa ilahang araling panlipuna sa mga history, makatabang din yun, no? Nga lalo na ngayon sa mga estudyante nato, mga mag-exam, balay nato, gugawas pa din ni, no? Gugawas yun. Tapos, ayan, ay Rio na movie, yung cartoons. Uh-oh. Kita ba ka ni Nars? Wala ay, ko tanaw. Ay, tanaw-tana. Ikaw, Mams Kat, nakita ba ni Simong Kiss? Maragang gapo lang, tanaw lang yun sa ako, anak, balik-balik yung kanto. Maragikan bunta, ganto. I want to repeat it again. Yung kanto, Filipino bang ako, an movie? Uh-huh. Or katong ko ana siya? Yung kanto nga, katong sa Walt Disney. Ah, okay. Tapos, nilingaw kayo kaya ako, anak ni ana pa siya na. Mama, do you know that Encanto means enchanted? Okay, anak. Hindi ko alam yun. Good to know. Pero na-mention mo nga kaning statwa ni Jesus, mara ikalima siya, nga pinakadako, yes, pinakataas. So, yes. Ibig sabihin, naapag yun mas dako. Yes. Daghan pag yun mas taas, ana, no? Ang kanindot lang kayo, nakasaligid siya sa new 7 wonders of the world. Ayan, mga kabrigada, og syempre, no, dili gid mo magbalhin mga kabrigada og channel. Yes. No? Kay aside sa history, na pamidagan ihatag sa inyo ang karumbunta nga mo nang ayaw mo balik kay mo balik pa ang Brigada Mornings. Ang adlawng Lunes, nailha na ang patayang lawas sa usa ka lalaki nga napalgang nagdugta sa kasagbutan sa Barangay Clean 6, Pulomlok, South Cotabato, Milabayng adlaw, Nobyembre 29 ning tuiga pasado alas 9:40. Giila sa awtoridad ang biktima nga si Sunny Malanon, 18 anyos, residente sa Purok, Waling, Malipayon, Barangay Poblasyon, Sultan Kudarat. Human kini gikumpirma sa iyang amahan nga si Madelo Malanon. Sumala pa ang nasangpit nga biktima, usa ka trabahante sa usa ka fish port sa Jensen, ug nahibaw-an nga nagtinir kini sa Barangay Fatima, General Santos City. Ayha pa man nga napalgang dugta ang lawas ni Malanon sa nasangpit nga lugar. Dunay mga armadong grupo ang midagit sa biktima ug sa pakighinabi sa mga otoridad. Sa mga saksi, nakapangayo pa ug tabang si Malanon apan gibaharan sa mga armadong grupo nga dili na manginlabot. Aron nga dili na sila madamay pa. Sa karon padayon pa nga ginasuta sa kapulisan ang ubang detalye ug ang ginikanan ni Sunny miingon nga dili na kini ipa-autopsy pa tungod ilan ang dalun sa ilang lugar o ilubong base sa ilang tradisyong Islam. Samtang usa ka amahan nga nabinlan og 5 ka anak human mamatay ang asawa. Sikop sa kapulisan tungod sa kasong pagpangawat og pangpanlugos. Nabalhog sa preswan si Richie Mantalaba, 32 anyo. Ug usa ka tricycle driver. Dakpan si Richie pinagi sa gipahigayong operasyon sa otoridad alas 9:41 Biyernes sa buntag, December 2, 2022 sa Bulaong Avenue de Dayangas North ning siyudad, pinaagi sa gipagulang warrant of arrest nga gi-issue kaniadtong October 11, 2022. Ang dinakpan temporaryong anaa sa kustodiya sa Pendatun Police Station samtang gapaabot sa iyang commitment order aron mabalhin na sa City Jail dinhi sa Jensen. Sa lain pang balita, katungod sa katawhan nga siguruhon sa kapulisan sa Region 12 nga wala kinigi na lapas samtang ginabatukan ang kriminalidad sa syudad. Nagsugod gagahapong adlaw ang National Human Rights Consciousness Week hangtod December 10 ning tuiga kung asa i-assess ang kahimtang sa human rights dinhi sa nasud sa Pilipinas. Pinaagi sa selebrasyon sa National Human Rights Consciousness Week, ginaawhag ang katawhan nga masayod sila sa impormasyon bahin sa ilang katungod, tagaan og seguridad og ilabihang iduso ang ilang mga katungod. Og sa ulahing balita, nahisgutan sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang sugyot balaudnong pagpakusog sa Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center kung asa usa sa mga sugyot ang pag-decriminalize sa paggamit og illegal nga droga, inay nga imprisonment, automatic rehabilitation
siya na lamang matod pa alang sa mga drug dependents. Sentimento ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Ngaisip kanhing PNP chief na kukinig mahimo og ipatuman aron makunuran ang ihap sa mga individual sa mga prisuhan. Kahinumdumang una kining gisugyot ni Senator de la Rosa bulan sa Hulyo, apan ang sugyot hugot nga gidumilian sa PDEA, PNP, NBI, Dangerous Drugs Board o guban pa, mao nga adlong Martes sa committee hearing. Miingon kini nga nagduha-duha na tungod sa kakulangon sa suporta sa law enforcement sector. Samtang si Senator Robin Padilla nga gikanausab sa Bilibid. Uyon nga congested na matod pa ang mga prisuhan sa nasud. Mingon kining posibleng dunay pag-amyenda nga mahitabo sa sugyot ni De La Rosa nga gawas na lamang kung dinagkong kantidad na sa illegal nga droga ang malambigit og makitaan sa mga dinakpan aron sa maong pamaagi masalbar usab ang mga ginagmay nga mga drug users. Sa pagkakaroon, nagahulat na lamang matod pa si General Santos City Police Director Colonel Jomar Alexis Yap sa mando sa kauluhan o galing unsa man ang maaprubahan. Gani ingon man ni Police Colonel Yap, padayon gihapon ang ilang pagpakigbatok sa illegal nga droga diri sa syudad sa Jansan o ginabuhat matod pa nila ang ilang responsibilidad nga masugpo ang usa sa mga hinungdan sa krimen sa syudad. Hannah Perez, Brigada News. Para sa weather update, makasinati og sagol init og may kalit nga pag-ulan sa hapon ang General Santos tungod sa epekto sa easterlies og init nga hangin gikan sa Pacific Ocean. Sigon sa pag-asa, ang tibuok nasod ning adlawa makasinati sa easterlies. Ang Jansan adunay 30 degrees Celsius nga sukod sa temperatura. Sa Jansan apan dili tantong init tungod sa may panagsang pagdag-um. Ang Metro Manila og nahibiling mga lugar sa nasod ang makasinati sa sagol easterlies og localized thunderstorms. Hinungdan sa partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms. Gadula sa 25.4 hangtod 31.8 degrees Celsius ang sukod sa temperatura sa nasod ning adlaw. Mao kana ang atong latest weather update og padayon lang sa pagtutok kay tungod karong buntaga ilaag na pud ta ubanan na pud nato ang atong kabrigadang laagan no pero kani iyang mga laag mga kabrigada worth it kayo ubanan nato si Lakwat Shami. Lakwat Shami. Jensan 2022 is a month-long celebration between LGU Jensan and DepEd Jensan. Ito po magsisimula ngayong araw, December 1 until sa December 30 kung saan magkakaroon po tayo ng tinatawag na year-end party na kung saan dito po sa access road ng our plaza is magkakaroon po tayo ng street party. Sa maong activity, adunay mga talento nga gipasigarbo. Ug naghatag kini og entertainment sa mga tawo. Hilabing lami na talan-awon ang mga ngisi nga wa damha ang pagbubo sa ulan. Ang mga tawo super excited yun sa fireworks display nga giprepare alang kanila. Ulan man o dili ang kalipay og suporta sa mga generals moy mas nakahatag og kasadya sa grand opening sa Pasko sa Jensan 2022. Kini ang Lakwat Shami para sa Brigada Morning. Lakwat Shami! Oy, dagang salamat, Curly Diva Shami Kalinawan! Oy, marag uban yung tadira, kay marag ako yung nag-host sa anong opening sa Pasko sa Jensan. Ito, familiar na ito, naka-red ganina. Oy, ako masalamatan to ng mga taga-LGU na nagatanaw karon. Ilabi na kay Mayor Lorelei Pacquiao, no? Dagang salamat for having me as your host sa pag-bukas kining Pasko sa Jensan. O sa tanang mga LGU staff, sa tanang nagabuo sa LGU. Daghang salamat for trusting? For trusting me. Gata kininyo inyong trust ako ang ako gid mag-open anang inyong Pasko sa Jensen. Anyways, dagan kay mga activities diha no sama sa giingon ni Shami ganiya dagan kay gi ready ang kaning ato ang lugar ang organizer sa kaning Pasko sa
Jensen para sa tanang mga generals, no? Dili lang mga taga Jensen ang pwede mo enjoy, mga taga Sultan Kudarat, mga taga Marbel, mga taga Saranganing. Pwede mo muna og sabay-sabay tabi sa kaasa mo sa Pilipinas. Pwede mo muna sabay sa mua din niya sa pag of course sa pag-celebrate sa Pasko sa Jensen 2022. Dagang salamat, lakwat Shami, diva Shami. And always good mom sikat, no, nga partner good si DepEd. Si LGU always permitting na every opening. Og dili lang gyud mga kabrigada nga gipasiga nila ang General Santos City kay Pasko naman, pero dagan silang mga pa-contest pod mo nang abangan nato unsa kayo mga pakulo na pod karon sa Paskuhan. Yun. Og syempre pa sa tanang mga kabrigada nato na nagatan-aw karon aniya na sab kita dagan mig mga kung ganiha atong gisgutan karong 7 wonders of the world. Karon atong balikan kung sa mga nanging tabo katong bitong history December 5 way back, ano? Diri sa to ang karong kaniadto. Ay, kabalo ba mo ha? December 5, 1901, gipanganak kaning si Walter Elias Disney, ang tinuod nga panganan ni Walt Disney na natawo nga katong nga December 5, 1901 sa Chicago, Illinois, USA. Og usa ka Amerikano nga motion picture og TV producer og showman. Bantog nga usa ka pioneer sa animated cartoon nga pelikula og isip tigla lang sa mga karakter sa cartoon sama ni Mickey Mouse House og Donald Duck. Siya usab nagplano sa nagtukodog Disneyland, usa ka dakong amusement park nga giablihan duol sa Los Angeles niya atong 1955 og sa wala pa siya namatay, nagsugod sab siya sa pagtukod sa ikaduha nga parke sa Walt Disney World duol diha sa Orlando, Florida. Ang Disney Company nga iyang gitukod na himong usa sa pinakadakong entertainment conglomerates, ayan, sa kalibutan. Si Walt Disney namatay kani atong 1966 sa Los Angeles, California. Uy, maugi ni siya, no? Maunigi kadak-an natong tanan kani mga Disney princesses, no? So, pasalamatan nato ning si Walter kay kung wala siya, wala gid na tao po din mga Disney princesses, kani mga Little Mermaid, Beauty and the Beast, o karon kani gikalingawan bito sa kong anak, ibalik-balik, gikan, buntag, hantod na lang yun na gabi, matulog, balikon ang engkanto. Engkanto na ang buot pasabot daw is enchante. Ingon sa akong anak, wow. Okay na, basta gani Disney, gani Mickey Mouse, gina sa una. Oo, no? Okay na, kung matandaan ba, no? So, nakaanto na ba mo sa Disney? Disneyland. Oh, Disneyland. Kanto na ba mo sa Disneyland? Kanto na ba mo? Wish ko lang. Actually, mauna akong ginaplano. Kasi syempre, if you have kids, isa gina sa mga naana sa imong bucket list eh, na makauba na sila dito sa Disneyland. Una ko lang nato sa Dirikaring sa Hong Kong. No? Inay-inayin dito na sa... Sunod na nato itong mga lagyo-lagyo na kayong mga Los Angeles na na. Dari sa Dalug. Duol-duol. Yes. Dog-dog. Barato-barato gamay ang pamasahe. Yeah. Pamasahe, good. Happy place, no? Happy place ang gingon nila, ang Disneyland. O speaking kay Mickey Mouse, kabalo ba mo na ang tingog ni Mickey Mouse, maskin usahay ra nato siya madunggan, ang tingog niya kay si Walt Disney. Ano ba? Kung gusto mo, kung curious mo, madunggan ang tinog na voice ni Walter. Maminaw mo kay Mickey Mouse. O from cartoons, no? Let's go to music naman. Uy. Eto, mahilig ba kayo sa mga music, mga kabrigada? This day, December 5, 1791, Wolfgang Amadeus Mozart passed away. Si Wolfgang Amadeus Mozart, nga ang full name kay Johann Chrysostom Wolfgang Amadeus Mozart. O na yung full name, mga kabrigada. Nabautismuhan isip Johannes Chrysostomus Wolfgangus Felicifus Mozart, na tawo kaniya itong Enero 27, 1756 sa Salzburg, Austria. Nipanaw siya pet sa December 5, 1791 sa Vienna, Austria. Si Mozart nga giila sa kadaghanang isip usa ka labing bantugan nga kompositor sa kasaysayan sa musika sa Western music uban ni Haydn o Beethoven. Eh, kaila ba mo ana nila? Iyang gidala sa kinataasan ang pagkabot sa Vienna classical nga eskwelahan. Dili sama sa uban pang kompositor
Sa kasaysayan sa musika, nagsulat siya sa tanan ng mga genre sa music sa iyang panahon ug milabaw sa matag usa. Amazing. Kamanduan sa forma ug ang iyang hanay sa ekspresyon, naghimong kaniyang mga ingon sa labing universal na sa tanan nga kompositor. Bisan pa ni Ana, mahimong ikaingon usab nga ang iyang musika nga gisulat aron mapasibo ang ekspresyon ng mga gustong particular sa nga mga tumatanaw. Yan. Actually, ang parents ani ni Mozart, no, are both musical teachers. So no wonder ang ilang actually ilang family are into music. No wonder kani si Mozart is a musical genius, no. So yan. So mahilig pa kayo? Ako, sabi nila, ingon nila mga kabrigada, kung buntis ka, maminaw kag Mozart para ma-bright daw ang imong anak. Exactly. Mauna, no, i-add lang na ako na, no, na according sa research, it could help daw sa brain development sa bata if maminaw kag classical songs. And at the same time, makatabang daw ni sila sa ilahang sleep pattern, no? So kung gikan pa lang sa tiyan, most probably mga 24 weeks mo daw ng pinaka-best na paminawan ni mo ang imong anak kung buntis ka karon na nagatanaw sa mga na papamanawi imong anak o classic music or classical songs, kay makatabang daw na na inigawa sa bata, dilihila ka nun. Kaysa sulod pa lang, murag na ano na niya yung sleep pattern. And at the same time, tama tayo mong giaingon ganina na maka-bright daw. Yeah, according to studies. Yes. And Mom's Cat, according to Direk Egay, Mozart. Tama na ba, Direk? Mozart. Kani si Direk, magmahilig dyan siya sa mga ing-ali yeah, ng mga klase ng mga music. Very bright kaysa na si Direk. Anyways, mo bitaw to kung giingon ganina, balik ka lang na to, itong brain development sa bata. Kaya ako itong una, itong nabuntis, bito ko sa akong mga panganay. I-compare lang na ako, ha? Kaya kanina yung bitaw, di ba, first-timer na mom, di ba, dagan kayo kagmabasa, niya, nakabutang dito na kailangan, papaminawan doon yung classic music or classical songs imong bata para ma-bright. So, paminawan po na ako. So, tama, yun, no, pagawa sa ako ang panganay, wala, hindi ko na problema sa iya ka ng patulog. Wala gi ko ng problema, murag wala na gi bata sa balay, dinihila kanon, and at the same time paspas po siya maka-catch up og lesson. So it could help siguro po, tama siguro tong research. And at the same time kaning akong second na anak, wala na yung mga classical songs. Dali mong ipaminawa. Wala na yung classical songs, kay syempre kaduha naman maraga, sige na maraga ana. So, makompare na ako kato lakanon to. So, siguro good na makatabang yun siya, no. I hope all some of the mothers no, nga nagtry aning pagpaminaw o classic music or classical songs sa panagabuntis sila, mo agree sila sa kuana inga na ang effect sa ilahang anak. Ayun mga kabrigada, so from Disney to music, mo ato na punta karon sa leadership na pud ni. Ay, bagay sa iyo to. Kay tungod si Nelson Mandela or mas na ilhang Nelson Mandela natawo July 18, 1918 sa lugar sa Meso. Mhm. South Africa. Usa si Mandela ka black nationalist ug ang unang black president sa South Africa kaniadtong tuig 1994 hantod 1999. Ang iyang mga negosasyon sa sayong bahin sa 1990s uban sa South African president na si F.W. de Klerk mitabang sa pagtapos sa sistema sa apartheid sa nasod sa paglain-lain sa rasa ug pagpasiugda sa usa ka malinawon nga transition ngadto sa pagmando sa kadaghanan. Si Mandela ug si Klerk dungan nga gihatagan og Nobel Prize Award for Peace niadtong 1993. Tungod sa ilang mga paningkamot, si Mandela mipanaw kaniadtong December 5, 2013 sa lugar sa Johannesburg. Mm-hmm. Kani si Nelson Mandela bitaw no daho kay nag-contribution sa South Africa. Kay aside sa siya ang pinakaunang black president bitaw dito sa South Africa, siya pud gyud ang nibalik no sa demokrasya dito sa South Africa. Og 27 years siya inside the prison ha. Ingon ana gyud sa unang panahon no when you fought sa freedom, kay kuan gyud daghan kay kagapag-agihan. Pero saludo gyud kita kay Nelson pod kay tungod sa iya ha, iyang country na balik gyud ang democracy.
Congratulations, Nelson. Yeah, ganahan ako ani kay Nelson Mandela kay dagan siya mga quotes na mga mga quotable quotes kumbaga. No, ang akong pinaka-favorite sa iya, isa sa akong favorites is katong a winner is a dreamer who never gives up. Ah, oh, 'di ba? Applicable din 'yun sa mama ni KZ Tandinga na si Martes. Grabe, no? Kaya winner siya. 56 years old, no? O, siyempre pa, tama tagingo ni Terz kanya na the first president na Black Betao. Kay, bisag asa mang yun, no? Pag Black American, you are discriminated dito sa ilahang lugar. Yeah, and good that thing, time. Yeah, and good thing na Della changed that notion, Betao, nga ibalik yun niya ang peace sa ilahang lugar. So, with that, congratulations. And, ang puta ng president sa Iyaha, no? So, siyempre mga kabrigada, ano yan ang pinaka-exciting na part, no? Mukhatag na puntag pa-premyo, pero nahatay question. Oo, mo na maghatag taong question karumbuntaga mga kabrigada kung nagtanaw bagyod mo sa ato ang segment ganiya. Ang question of the day nato, maghatag o isa ka top world wonders of the world. Isa lang mga kabrigada. Yes, og kung kamo kabalo sa saktong tubag, i-text lamang kini with your name, address, and contact number aron makadaog mo og Brigada products. I-text ninyo kini sa number nga 0930-764-0675. Pwede sad mo mag-send og answer pinaagi sa pag-comment sa Facebook Live nga ongoing ang streaming. Check lamang ang Brigada Mornings Facebook page karon na dayon. Yes, og syempre sa mga makadaog, pwede nila i-claim ang ilang prizes sa Brigada News TV Department located at Brigada Complex and LSA Road, General Santos City. Magdala lang og valid ID ha, og ipakita ang text gikan sa atong admin nga kamo ang makadaog or nakadaog og magpaabot ni sa inyong mga tubag. I-message ito sa among Facebook account, okay? Sa among Facebook page na Brigada Mornings. So, og karon, atong sa tanawon ang pasada nato diha sa Eye in the Sky, mubalik ang Brigada Mornings! Og karon, panibagong hisgutan na pod nato, no? Diri sa ato ang programa, very family-oriented yung tanong. So karon atong hisgutan kanibitang mga issues sa ato ang pamilya muna. Og ang atong topic karon, kani mga issues that strain adult sibling relationships. Oy, very particular niya siya sa mga managigsuon, no. Ang relasyon daw sa managigsuon kay lakip sa tibuok kinabuhi. Ang relasyon sa managsuon nga gihatag sa kasagaran nga kurso sa kinabuhi, mulungtad og mas dugay kaysa sa bisan unsang uban pa nga relasyon nga naa kanato. Mas taas kaysa sa mga relasyon sa mga ginikanan, kapikas nga anak og lagnit nga higala. Ang pag-ayo sa usa ka gubot nga relasyon sa managsuon mahimong labi ka hinungdanon sa atong kaayuhan tungod kay ang kooperasyon tali sa maigsuon kanunay nga kinahinanglan sa pag-atiman sa ginikanan ingon man sa potensyal nga pag-atiman sa usag-usa. Oy, very important gud ni siya, no? Ilabi na sa mangigsuon nga nagatan-aw karon sa tuwa nga pananggaon nato ang matag-usa. Sama sa giingon dito, no? Kanibitaw ang relationship sa mangigsuon, it's different dito sa relationship na mahatag nato with our friends, sa atong family, no? So, dapat mas close ta kay at the end of the day kita gihapon gyud magtabangay ani, no? Especially katong nga magbantay sa atong mga parents, so dili man gyud ato obligation, di ba? So naamang gina na it's not that the children are not obliged nga alagaan or ang ilang mga parents, but then again pila man nag-igsuon kailangan nato na, no, sa ato ang heart na ipalanggaon nato atong mga parents o nga mas importante gyud nga nindot ang atong relasyon sa atong mga igsuon para mas dali ta maka open up, no? So kana bitaw ko na ato sa gawas dili ta makaistorya sa atong mga friends kung say nangitabo sa tuwa, dili ta makaistorya sa atong parents, but mas okay kung okay ato relationship sa atong isuon kay para sa ilaha ta maka open up and they can also give advice kung say maayo nga pagkabuhato nato or solution ba, no? So another one is yes, ang managigsuon kanunay kini nga gubot nga mga relasyon samtang ang 2/3 sa 262 ka mga tawo nga gi-interview alang sa maong libro nga
Adult sibling relationships naghulagway sa pipila o sa tanan nilang 700 ka mga igsuon nga adunay pagmahal. Ang uban naghulagway sa ilang mga igsuon nga mga relasyon sa pagka-ambivalent. Ang pagka-ambivalent mga kabrigada, mo ani siya ang feeling na confused ka, no, kanang na dili klaro mo na siya, no. Ang literature sa mga igsuon naghisgot bahin sa ambivalence nga kinaiyanhon sa daghang mga hamtong nga relasyon sa igsuon. Natural lang nga adunay pagkasagol nga pagbati bahin sa imong mga igsuon, mga anak o sa imong kapikas. Importante nga kun adunay pananglalis sa mga matag igsuon, angay nga musulod sa usa ka kwarto ug maningkamot nga maghisgot sa ilang mga aligot-gut aron kini matagaan og pagtagad kun adunay mga isyu bahin sa ilang relasyon, no. Sama tong ingon ni Mom Kath kanina na kinahanglan na ay understanding between siblings, no, kay kung na kay problema na kay maingnan, pero dili ka na ang kakahitabo most often in real life. That's ideally, no? But in real life, no, adyo'y pakig, ano, kanagong indifferences sa lahi ang imuhang, labi nag mga adults na, no, o kanang minyo na, or na yung mga kanya-kanyang life, maglahi na ang mga perception sa kinabuhi. Unlike atong gagmatoy pa, no, ang awayan lang, kaya akuan ang, ano ha, it, dulaan. Akuan ang dulaan, or Barbie. Sa pagkaon, akuan ang part sa manok, kaya na lang ang atong pag-awayan. Pero pag karon as we grow older, labi na pag naanay uban ang mga responsibilities involved. Uy, ikaw bayad sa tubig, ako baya nagbayad kagahapon, no? Or ikaw dira sa imo ha si mama, kay ako baya ang nag-ingani, no? It's very it normal lang na siya, mga kabrigada, no? Walay perfect na mag-igsuon or relationship. What's important based atong sa kanina is inyong istoryahan, no? Sulod mo sa isa ka kwarto ba or what, na labi nagtarong ng inyong mga panghuna-huna, wala na kayo'y kwan sa emosyon, and you talk things out. Mugin, naginay ko na ito nga. Sa mag-igsuon, kinahanglan ang peace talk. Yeah, so ceasefire. Mm-hmm. Kaya na-mention ganiya, mga aligot-gut. Grabe, oh, no? Oh. Kabisaya, no? Aligot-gut. Sa manang kaaligot-gut, mga kalain, mga kalagot sa inyuhang mga igsuon. Munang walaon na ito, mga kabrigada. Kay tungod, musunod ta kay ang relasyon sa manang igsuon, adunay mga butang ng mga dili masabtan or dili magkasinabot. Importante nga kung unsa kadako ang atong pagsabot sa uban, labi na sa atong kaugalingon, atong i-aplikar kini sa atong mga igsuon. Adunay mga pangutana, nganong buutan man si Papa o sa akong igsuon kaysa sa akua. Na ay mga nganong gipakaslan man sab ni Kuya ang iyang mga asawa karon, mga asawa yun, no, ang iyang asawa karon. Nganong gitratar man ko nila nga mura kong 12 years old, no? Na ay mga ingon anang mga pangutana, kung dili masabtan sa pamatasan sa laing igsuon, mahimong musang pot kini sa labi nga ambivalence o malibog sa ang malibog nga komunikasyon. Mao bitaw nang importante mga kabrigada nga masabtan bitaw nato ato mga igsuon. Og karon sa mga mag-igsuon lagi mga questions bitaw ana nga usahay magselos, no? Nganong okay man ang ang treatment sa akong papa sa iya ha? Nganong sa ako adili man? Nganong anak man pud ko, no? Usahay ba kung bata-bata ba ako, maka-feel ba ako ana nga nganong favorite man kayo akong ating, anong ako dili? Unya kay since naka-feel ko ato, mangluod dayon ko, magdrama-drama dayon dili mo kaon. Oh, anak, dili mo bangon og sayo, di mo halos dili na mo sulod og eskwela. Nya no? Gitagad pud ka. Gitagad pud ko kay tungod nagpapansin man ko. So sa una-una na ako nga, ay, para dai pansinon ko sa akong papa og mama, kinahanglan ako magbuhat og ingon ani. No, mo nang musulod usahay mga ingon ana ba niya, napud kay igsuon nga, moingon po sa imo nga, uy, ra kay ka ba? Adlaw-adlaw na lang ka ingon ana, ana bitaw. Nya ang tubag dayon nimo, musalig man ka kay ikaw ang paborito. Magsugod na ang away. Oh, di ba? So sa mga ginikanan, dili lang sa mga mag-isuon, no, nga, sa mga parent nga, muhatag po tag equal treatment daw o pagtagad sa atong mga anak. Pero ano no, you know what, as a parents, na ako'y additional anak, no, kanang dili man siguro nato na ginatuyo na dili ta makahatag og equal treatment. It's just that, matag usa lang magud sa atong anak na ay different needs, no? Emotionally ba, or
physically ba? So, mas, I think dito ni mo ginahatagan lang sila. It's just that, yung perception sa isa is mas ginatagaan ni mo pagtagan niya. I remember katong movie ni Tony Gonzaga, katong siblings. Four sisters. Diba? Four sisters na grabe kay lahang. Katong, very good example to siya sa siblings rivalry. Kay nga nung si inga nila imong permanente ako, achiever man ko sa school, dili ko ni mo ma-appreciate. Nga nung siya nga, dili man gani halos, unya siya imong ginakampihan. Pero ang tubag sa mama, ma'am, si Kat, ang tubag sa mama mas dako man siya grade gihapon. Yeah. Diba? ang tubag sa mama, asang grade? Nalibukod ko. Sa grades. Okay, diba? Ang tubag sa mama is, anak, dili siya inga na, ang anak siya na, dili pasabot nga wala takagihatagan because I know you can manage yourself. Inga na, takaka-trusted. Inga na akong confidence na ginahatag sa imo. Si kinisi imo ang ate, mo kung imo mapansin, ginaguide na ako siya because dili siya pareho pang huna-huna sa imo na independent. Which is, mo siya akong ginaingon na there are cases, nga nung kami mga parents, it's not being not equal nga ginahatag nato sa itong mga anak. It's just that may naalanggid anak nga mas kailangan nato og dakong atensyon, no? So, I think isa po na sa way nga maintindihan sa itong mga nagtanaw karon sa itong mga nag-igsoon nga dili na siya tungod kay palangga sa imong mama, sa ingani, gikampihan sa ingani. It's just that mas kailangan na niya og atensyon because ikaw, kabalo imong mama, na ikaw, kaya na ni mo imong self. Ingana siya ka-believe sa imuha. Trusted no? Ka. Yes. Maanang from parents perspective. Okay. Pag ikaw ang anak, murag dili nimo na makita from ing anak nga perspective. Uh-oh. Walang feeling nimo tong pareha kay nurse nganong ing ani man. Kasi perspective lang ng pagiging anak ang imuhang ginagamit. Pero pag once ikaw di ay ang parent na, lahi na, you would mas daghan kag you see the bigger picture. Ana siya mo na very important gid no sa mga mommies nato o sa mga parents nato nakabrigada karon na nagatanaw to really communicate, no? Be observant sa gakahitabo sa imong mga anak, even sa gamay pa sila, make it a habit to really talk things out, even gamay pa sila, mm-hmm. para inigdako nila, mahimo na siya kanabitang part sa ilang lifestyle or kanang part na, ay natay, wala ta nagkaintindihan, ani, let's talk things out. Bakit parang ako pa yung may kasalanan? Sabi ni Bea, di ba ganun siya? Bakit parang ako pa yung may kasalanan? Anyways, ano yung pag-usa, no? Ayaw paggahin o daghang oras sa posisyon sa pagkaigsuon. Sigurado, ang mas magulang na igsuon o mga manghod, mahimong lahi or different nga mulihok o nga tunga-tunga nga igsuon, mubati nga wala. Apan ang datos sa bahin ni Ana, wala rin ni dito. Dagan kaayo nga kabaguhan ang naglungtad base sa gender. Gidaghanon sa mga igsuon ang gintang sa edad tali sa mga igsuon o ang pagbag-o sa mga kahimtang sa mga ginikanan. Isipon nato nga maski ikapilata nga igsuon, pag-abot sa pagkahamtong ang relasyon sa matag igsuon, pantay-pantay na kini nga pag-abot sa hisgutan ng mga butang, no? Dili kay tungod ikaw ang magulang, ikaw sama sa gingon ni Ma'am Shikariel ganiha beto na ako may magulang dire, ako ang tuuhan sa tanan dapat, no? Ikaw manghudra ka, ikaw bunso ka, motuo ka sa kuha kay ako ang magulang dere. So it's one way nga authoritative bitaw ang magulang, very authoritative. So it's one way nga maka-apekto po siya ng relasyon, no? Pero good thing po siya, like sa kuha, magulang manggit ko, panganay ko, good thing po siya, no, na yung pagiging authoritative mo. Kasi nakakaisay eh. You have the command. No, you have the command. And matuo sila sa imuha, no? Usahay kayo, mukhaan ako, murag mas matuo pa na yung suon ako kaysa kang mama. So, yung anak, giday ko ka-authoritative sa akong mga igsuon. So, again, pagdating sa mga pag-abot sa mga butang, mga obligasyon, responsibilities, pantay-pantay ang tanan. Dili na siya nagabase kay ikaw magulang, ikaw magbayad diri sa balay, kay ikaw manghod, ikaw lang magpa-lami-lami. Common no? Hugas plato. Bitaw ko. Konti yun ako, common na siya sa hugas plato. Paghugas na magplato, ako ba yung magulang? Oh. Ato sa tindahan. Ato sa tindahan. Kisa yung manghod. Oh. Karelate ka, ano? Karelate ko, ano? Pero pag uli mangpod, di ba? Pag uli mangpod, ay dala ang tatay. Oh, ihatag sa nakatardig. Sa bunso. Ay, oh. Diba? Oh.
So ikaw itong mas naay pagkaon itong gamay pa ka. Pakatilaw naman ka itong bata pa ka, di ba? Sa imo na po ning manghod na gamay. Na po na siya. Pero pag suguon sa tindahan, kisa may kwandara o si Kuano, kayo na ako'y trabaho, ang bunso na po'y suguon. Pero ma'am si Karina, ako'y nabasa bitaw nga sa isa ka murag, ano no, katong article nga, pag ang as parent yun, kayo na ito'y murag something dito nga, sa pagmuhatag kag attention bitaw sa imuhang anak, masatagan ni mog attention, kato bitaw nakasabot na. Oo, kay parang iwasan ang selos. Kaya nga naman, pag imuhang focus dito na kasagamay, katong dako bitaw na nga anak ni mga kanang na, makasabot na yun, kanang ano na siya kanang na, na ano na siya bakal namulat na siya sa world niya ay ingon ani di ay no karon mo nang ang imong pahatagag attention katong dako nga naman katong gamay di man niya na ma-appreciate di niya na ma-appreciate nga ay ani lagi ko ni mama pero katong dako bisag gamay lang nga attention ihatag nimo sa iya ha masabtan niya ma-feel niya mao na katong pag dako na pud sa imong baby swap na pud siya na pud imong tagaag pagtagad murag ano ba learning from diba? God. Oh, nice. Very nice, true nice. Na siya, Ma'am Shlo. Kaya ako, gi-apply na gina ko na siya. Siyempre, ako, magkasunod lang yun ang akong duha ka-anak, diba? Sa so, it's very, kanang, bito ka ng siblings rivalry na agina sa ilahang duha. So, dapat, pantay yun, no? So, how to do that? So, akong ginabuhat, siyempre, ang ate, mas makasabot kaysa yes. dito sa bunso, diba? So, akong ginabuhat is, I always make sure nga na ako'y as time, duwa rami. Kunari, ubano na ako maglaag ang panganay. Next na po, ubano na po na ako laag atong bunso. Tapos na apoy moment nga, ubano na ako silang duwa. So at least, ma-feel sa ko ang anak na katong panganay nga, naagi ko'y oras sa iya ha. I'm making time para niya. Uga, naapog ko'y oras dito sa bunso para dili ko'y magselos. Mauna ako ang, ano, mauna ako ang ginabuhat. Yeah, salamat sa mga ano ha, pa-tips ninyo. I'm sure, hindi lang ako ang learning na nag-learn ngayong karong buntaga. I'm sure pati po ang atong mga kabrigada ng mga mommies o pati mga daddies na po, no, naapod sila yung natunan karon nga tagaan na itong pagtagad. More ang ato ang mga eldest or katong mga anak na ito nga makasabot na lahi ragid ning role sa isa kainahan, labi na isa kainahan, no? Ika nga nila ang pagmamahal daw ng isang ina ay parang gasolina na nagbibigay puwersa sa isang tao upang magawa nito ang mga imposible. Tunay ngang nakakamangha at walang pwedeng pumantay sa pag-ibig ng ina. Ang pagmamahal daw nila ang tanging uri ng pagmamahal na pwedeng hatiin sa 10 anak at bawat isa ay makakatanggap pa rin ng lahat ng kanyang pagmamahal. Mga nanay, tunay nga kayong dapat parangalan. Sa alaga ni inay, ang brigada ay kaagapay. Very true, no? Namunang yeah. giringo nato na lisod ka, you know, how to handle 12 children, no? Nga dapat muhatag kag pantay-pantay ng atensyon sa ilaha, no? So, mo bitaw na as a parents, dili gyud lalim, dili gyud dali nga maghatag taga, dili lalim ang responsibilidad sa usa ka parents, no? So, mo to. So karon, tinuod kay na Ma'am Shi. Tinuod kay na Ma'am Shi kat, no? O karon mga kabrigada, atong balikan ang question of the day, no? Kay para makadaog na pud mo mga kabrigada. So, our question of the day ganiya, maghatag og isa ka top world wonders of the world. Bisag isa ra dito sa among mga na-mention ganiha, mga kabrigada, no? So kung kabalo mo sa tubag, i-text dayon ninyo or i-chat dayon ninyo sa amo ang Facebook or sa ato ang number. Yes! O pwede po nila, no? Pwede po sila mag-comment sa atong Facebook Live na ongoing karon ang streaming, no? Check Brigada page right now. Yes, yes, Ma'am! Siyog sa mga makadaog, pwede nila i-claim ang ilang prizes sa Brigada News TV Department located here at Brigada Complex NLSA Road, General Santos City. O magpadala or magdala mo valid ID, ha? O katong text, bitaw, ipakita ninyo na kamugyod na nagdaog, no? Magpaabot mi sa inyong bag, but this time, tanaw na sad nato, kamusta kayang traffic sa kadalanan? Mubalik pa ang Brigada Mornings! Dirig ng gihapon sa ito ang Brigada Mornings. And as you can see, natay mga paintings talaga. Natay mga art dire, no, sa ito ang atubangan. Ayan, sample na to. Ayan, string art. And speaking of, natin makauban karon sa atuang tropang bayani. Ayan, atong kauban, ang atong guest for today, a social working student and a self-taught artist. Why uban kundi si Sir Raymond Elecano.
Ay, oo. Oh, yes. Very nice. Nice kayo siya sa, ano, sa screen, no? Oh, ayan, nga, so good ayan, morning! No? So, sir, kamusta ang buntag na to? Kamusta ang paad to dire kay ulan-ulan man, tumlaw. So, wala naglisod. Wala man. Ayan. So, tell us about your strings art, no? Nindot ka ayo. Yung history ba niya, ma'am? Oh, yung history. Paunsa ka nagsugod yes. Yudani, no? Actually, kana nga tayo, mga merchandiser pa ko. Pwede mag-mention? Siguro, ano nga, lang, merchandiser siya. Merchandiser ko sa Isaka sa mall. Okay. Then, tong naglipat namin yung bahay kay gidemolish me. So pag demolish ato na pagbali na mo kana bitong ambalay kay dili man amo pero sementado siya ba mm-hmm. Nakakon ko kay medyo boring man gud as an artist mayro gyud makuan pag kaba kana ay boring okay niyang sulod man so ang endor niya medyo kining pale kayo so nag-come up ko og idea or nag-search ko sa Google na unsa kay mga kano mga materials na kada makales lang gud so mo to nga nakita na ko ang string art then you know, sinulid lang siya threads tapos lang sa plywood mo lang ang pinaka basic component niya sa kaninga nga art so habang nagatrabaho ko ako siyang ginakuan mga layout nako ga perspective sa mga ba but almost 3 months pud ko nga pulo kay dili mong gud ako siya makaya kay pag start na ako sa string art sa papel pa ko naga layout ma'am so pag out na ko alas 9 sa gabi mga alas 10 na prepare na makikita na ko dito na ko magkuan mag layout bilog nga dili siya mo perfect anto na perfect na ko siya mga 3 months dito na no gi-apply siya sa ingani so balik-balik lang ni mo balik-balik siya ayan so manong of course ingon niya string art yang napili because unsa raman ang kailangan plywood lamsang unya strings very easy no yes. So na mention niya ganiha itong off-cam ta na very therapeutic daw ka ini siya yes, ma'am. So actually ko ani kanang the more ka nga kuan instead natong sa 3 months na ko nga hagud biya kayo para sa ko aga karang ang interested jud ko nga matun-an siya mamba na dito na buno ko ani nga pag-apply na nako gadukdok na ko bisag sakit sa likod pero tong gi-ana na ko siya medyo la nindot mo kayo siya. Mm-hmm. Then, ang koan, pag once nga mahuma na siya, makita nyo mo siya actual, sa actual dyan siya nga kana na, makaingon ka nga, oh, ninduto eh. Kaya even ikaw, ma-curious ka ba nga, giyon sa mo na ang koan? Giyon sa mo na nga? Sa outcome. Yes. Even ikaw na nagabuhat, ma-curious, ma-shock po, ma-amaze po ka sa imuhang result. Sa yes, sir, you were saying na hago siya, maura ba to imong struggle at that time kung saan mo pag-align ang ingon mo you were saying kanina unsa dapat kani sila mga kabrigada kaning mga nails diri dapat same sila og spaces or distance yes. Kay kung dili maglahi ang iyang pattern tama moto akong struggle moto struggle yes. Pero sir when you're starting asa ka nagkuag idea sa internet ra sa internet and then unsa gitudlo dito na dapat ang mga techniques, ang mga wala. Step by actually, step, wala. First na ako nakita dyan siya, picture pa lang. Oh, then okay. Dito na ako siya gikuan nga, wala na ako nagtanaw ka ng mga tutorial. How to do? Wala na ako nag-how to do. Nag-kuan so, i-discover lang ganyan. I-discover dyan, nag-explore na ako si string art. Kaya naanaman ko itong charcoal. Artist din kasi talaga siya. Artist talaga siya by so, heart. Charcoal, draw, ano ba charcoal sketching? Sketch. So, pagkita ko lang ako sa internet, dito na ako gikuhan nga, explore na ako ba? Then later on, na doon ako siya nga, sige, magtanaw na lang ko sa how to do or ka ng mga do it yourself. Oh, dito na nga. Nag-give up na ka. Hindi na siya makaya, kay struggle yung ko. Ayan, pila nakaka-years nagbuhat ang string art, sir? I think mga 4 years na. Four years. And balita ko, Ma'am Steph, pinagkikitaan na niya. Yes! Okay. Na ang source. So how much ang ingani? Ingani ka na ko? Lahat siya sa kuhan, mga 1,000. Wow, 1,000? Pwede? Ang hago itself, hindi makabayad og 1,000 pesos, no? Grabe, and ha, pilapod niya siya kaadlaw bago mahuman ang iyan ni kada ko, sir. Kuan eh, kung for example, na magpabuhat sa ko, ugupat, saan na ako siya, mudagan siya mga 2 to 3 weeks. Usually ba, kaning mga nagapabuhat sa imo, sir, they have their own design, or ikaw na lang, muaingon sila sa imo na, sige, ikaw na lang bahala, pabuhat rami, or naagid sila specific yun. Not sila specific design, but si string art also, is kuan siya, focus siya sa mandala, or sa kaning lotus. Yeah. Ang life, lotus. Flower, yung ganun. Yeah. Lotus pattern. Guwapo kayo. Yes. Okay. Nice kayo siya. Amazing. And then,
kaya sad babuhaton o gaano diri face sa tao? Yes, yung portrait, pwede. Kaya? But balakihan na siya. Have you tried it? I have tried, but wagi ko ano ko siya. Kay kanilaging na ate, isa pod ka ko, ko-artist. Mm-hmm. Tapos gusto po na to ba nga, kaning i- Patagan po siya. Yan, I mean, siya, gahit po siya ato nga larangan. Di lang po may gusto nga may mag-compete. Mag-compete. No, lahilig so, ang heart sa mga siya. Artists, no? They have this respect. Dili lang sa ilahang ginabuhat ng mga art. Yes, but then, also with their co-artists. Mm. So, speaking of kaning naong portrait, mga pila po siya kaadlaw mo human, sir? Na siya sa mga 2 to 3 weeks. Ganun. Labi na kanang dako, nasa mga 4x4 feet. Pero feeling na ako kanipa lang gani sa side, murag 1 month na ako mahuman. O niya iyaha, 2 to 3 weeks lang. Ayan. So, another one is naapo siya charcoal painting. Yes, bati nato ni ma ano kaning charcoal painting is pila na ni Monica years ginabuhat. Nag-start pang ikadiri nga ni sir no. Mga 2015. Ayun. Actually si dito na po na ako siya gikuan pag graduate na ako sa high school. Dito sa high school. Pero naga-drawing na gyud ka. Naga-drawing na jud ko. Dili lang ko ka-provide sa mga material ko dati kay kinipigado man po. So pag trabaho na graduate high school dito na po na ako gipalit ako mga materials. Dito na po na ako gi-proceed. Dito na po na ako gi-push ako kung talent. Eh, sayang mo gud. That's why nga ako siyang gi-enhance. When mo na discover na you have that talent? Bata pa ba ka ganahan ka mag-drawing drawing? Kining kailan man sa childhood na to kaning sa anime si Goku. So sa yuta pa lang drawing na siya you really have the heart for ano. He's also into abstract painting. Oh yes. Yeah. So pero wala siyang dalang. Moto favorite na akong abstract. Ay mura ko sa imong emotion at the moment, no? Yes. Moto siya ang mag-reflect sa imong abstract, no? But anyway, sir, thank you so much. Ako nga your last words sa atong mga viewer asa kanila makita. Yes. Yeah. Social media. Facebook account ba? Search lang niyo Raymond Delicano and also gusto lang po na ako i-promote ang fine ako ang Astig Advocacy Art Reach Program for Shaping Talents of Youth in Jensen. As a social work student po dito po na ako na gusto na ako i-render ang ako ang talent sa kabataan nga kani man ang gihatag pud sa Ginoo para sa koa. And siguro kani po na ang gasa nga mutabang ta sa mga sa youth kay sila man ang pag-asa nato. So, thank you for sa pag-guesting sa ko. Ayan. So, si sir, ayan. Pwede ba ni mo sampulan? Gamay lang nga sample kung paunsa may mag-start ang string arts ni mo para makita lang po sa mga nagatanaw sa to ng mga viewers unsa ang mga kinanlanon dira. Kailangan na to og plywood, langsang, og syempre kaning sinulid, no? Or strings? Ito yung string. Yeah. Regular string lang. Regular strings lang. So, unsaon man na siya so, pag-umpisa? Itali lang yung pudong madri. Kung gusto niyo ma-achieve doon ko, ayun nga, dili siya mag-tagani. Dili siya masabay. Dali lang po na. Oh. Naama siya yung ano, sir? Naama siya yung kanamurag measurement? Yes, ang pinaka-crucial nga part, anis, kanilang yun ang pag-lansang. Kanang round, no? Oo, kanilang yung lansang. Kaya kung dili niyo siya ma-perfect, medyo kuhaan niyo siya, dili siya ma-achieve tong bilog. Sir, unsa ni na pattern ang ato ang ginapakita karon? Ito yung sa mandala pattern. Mandala pattern. Which means a Sanskrit word for circle. Okay. Ayan. Sir, while doing that, any message to the youth who are watching right now sa atoa na instead of doing anything na dili nice, pag-ingani na lang sila, di ba? That's why ang akong advocacy is for the youth. Lalo na itong na yung mga talent dyan. Kaya ako, as easy food nga bata po sa una, though ako ang family support man po, but dili nila makaya tong material nga ako ang need. Okay. So that's why nga, karon nga, na-feel po na ako ang ilahang na-feel, nga sometimes sa ilahang ma-feel nila silang family ba, nga dili sila masuportahan. Mm-hmm. Muna nga, gusto lang po na ako nga kining advocacy, isuportahan sila nga naitaong nga nisalig dito o sila nga kining ipadayon ang ilahang talento. Kay ako, moaning nakapadayon ko sa akong pag-eskwela kay gigamit nako ang talento nga gihatag sa Ginoo. Mm-hmm. Ako siyang gipahimuslan sa maayong nga bahin. Yeah, that's why advice, nga, yes po. So ang advice lang dyan is, kita nyo tanan, dili lang man sa visual arts, but nata sa singing, sa dancing, and even na itong mga skills. Pwede dyan na itong gamiton sa maayo. And can they add you sa Facebook, sir, if ever they have inquiries? What's your Facebook
Raymond Ilicano. Ilicano. Yes po. Do you have ano, sir, Instagram account para makita nila ni Mohan? Meron po. Mga pieces. Yes. Na Imok Ilicano. Imok Ilicano. Na speechless na ako sa ginagawa niya. Nakatutok na lang ako. Yes. Oy sir, naaday doon ang panguta na single pa ba daw ka? Kaya nga mo ang ano sa taas si Joy kay nag-birthday. Nanguta na sila kung single pa ba daw ka. Hindi na po. Bali, I'm planning. Sorry Joy. Sorry Joy. Sorry Joy. Taken na. As of now, nagaplano na po ni Ay, pwede mo mapangalan. Hi Ruby. Hi kay Ruby. Musgano. Masigangita ka ghost. Dara pa sa inyong kasala. Yes, pwede po. Bon. Yes, daghang salamat, Sir Raymond. So, mga kabrigada, just add Sir Raymond sa iyahang Facebook account. No, if you have inquiries or unsa ba, or if you want to buy one of his pieces, yeah, you can contact him through them. Pwede mo ipakita sa mga tao yung magibuhat karon. Yeah, yan. Yeah. Pwede na ito ipukos. Ayan, mga kabrigada. Very therapeutic. Ingon siya kay 2 to 3 weeks. Nga nung murag hapit naman mahuman ni. Ganun siya kay gamay. Basig 2 to 3 hours siguro ni gamay. So mag-start ka dyan data, Mom's Cat, sa gamay yung, sa. Yung isa lang yung disa, ang kaning fine, ang kaning card diba? Itong... Walang scam dito, guys, ha? Si Sir talaga gumagawa niyan. And again, sa mga youths, we are inviting you sa advocacy nga ni Sir. If you'd like, no, pwede niyo siyang i-add for dungag na inquiries. That's Raymond Ilicano. Okay, so, dagang salamat, Sir Raymond. Giubanan mi ninyo nimo karon diri sa buntag sa Brigada Morning. So, karon sa tanan nato mga kabrigada, dungag gapon nga, padayon gapon nga nagadawat og donasyon ang Brigada Foundation Incorporated alang ngadto sa ato mga kabrigada na nanginanganglan og hinabang. Og alang sa cash donation, mamahimo ninyo kining i-deposito sa Kabrigada Foundation Incorporated security bank number nga naa sa inyong screen 0000378401 72. Og alang sa in-kind donations, ipadala kini sa NLSA Brigada Complex, Barangay San Isidro General, Santos City. Og mamahimo usa kamong magpamyembro aron mahimo kamong maging kabrigada volunteer nato sa atong kabrigadahan. O saba, kung for in-kind donation ha, naa sa inyong mga screen mga kabrigada kung gusto mo mag-donate, usabon nato ang atong account number 0000378401 72. Og nagapadayon migpangita og mga volunteers, mga kind-hearted volunteers. So, karon natuan na nato si Nars Sturdy para sa ato ang manood manalo ka Brigada TV may pa-premyo. Pasok sa Tambiolo, Sturdy! Ayun mga kabrigada, welcome back! Naanap punta din karon kay maghatag na punta o pa-premyo karong buntaga. Siyempre, kauban na punta ko si Tambiolo. No? So, matingala mo, daghang gihapog unod ang atong Tambiolo mga kabrigada. Kay kanisya, 10,000 cupos si mga kabrigada kay nilibot ang atong research team sa 26 ka barangay diri sa General Santos City. O kanisya, nihatag sila o coupon number o gisulat diri ang mga pangalan. O syempre, gisulod nato diri sa Tambiolo o adlaw-adlaw nato nga bunoton o para ma-identify nato o mabalan kung sige sa amada o mabunot na ta diri sa atong Tambiolo. Okay, o congratulations si Aino mga kabrigada sa atong mga previous winners. No nga, grabe yun nga na-claim na nila ang ilahang prize diri sa Brigada Station. Ari na mga kabrigada, kinsa kaya ang maswerte karon nga taga Jensen nga makadaog sa atuang manood at manalo Brigada TV may pa-premyo. Coupon number mga kabrigada, e-check na ninyo ha. Kuhaan ninyo inyo ang coupon number. 02412. Ulito na ko, 02412. Congratulations kay Robaika A. Plasiran. Congratulations! Congratulations! Robaika A. Plasiran. Congratulations! Kay ikaw ang nadaog diri sa atong manood at manalo, Brigada TV, may pa-premyo. O syempre mga kabrigada, i-congratulate po dahil na to ang atong mga previous winners. No? Katong mga nadaog tong ni Agi, kailangan na pong giklaim ang ilahang prizes diri sa Brigada. Congratulations kay Anita Di Castro, Kamincita Alba, kay Florita Casinillo, kay Hinaro Guardover, Margie Salas, congratulations! Kay Romelin Almonicar, kay Violeta Gosserin, oy taga-barangay San Isidro na po.
Og syempre, congratulations po sa uban kay Eden Omar, Yunila Cahigas, Rosalie Olhensio, Junicio Locabarte, Bienvenido Impang, Marlene Pakatang, Erinia Jamasas, Annalisa Datahan, Lourdes Nanet, Fiti Tigon, og Juliet Coronado. Congratulations mga kabrigada! Og syempre, adlaw-adlaw mo tutok din sa Brigada Mornings kay hatagan mo na magpa-premyo. Dili na siya once, kundi hantod mahuman ang atong raffle. Di ba, Ma'am Shiket? Og syempre, third sa makalihano, ayan, na atay winner karon sa ato ang question of the day. So, pero ibalik sa nato atong question of the day. Maghatag og isa ka top world wonders of the world nga at mo ang gidiscuss ganihan, no, sa mga mauday na, mauday, no? So, ang tubag, kinsa man yung nakatubag, Ma'am Shikaril? Yes, naa si Ana Gonzalez, og ang iyang tubag kay Stonehenge. Wow, congratulations to Ana Gonzalez! Congratulations! Kataog ka Brigada products, anhi lamang sa Brigada Station and look for Rio to claim your prize. Okay, and 20 days na lang mga kabrigada, Pasko na! Lapit na yun! Yeah, excited na ko makadawat o gifts gikan nila! It's the most wonderful time of the year! 20 days na lang mga kabrigada! Gada, daghan kayong salamat kay tungod excited na pud mi nga magpasko na og kamuamo makauban diri sa Brigada Mornings. Mo nang daghan kay salamat mga kabrigada kay inyuhan na pud ming giubanan sa duha ka oras og atangi ang uban pang mga balita sa Ronda Brigada alas 5 sa gabi og ako di ay si Nurse Sturdy Santander. Dili mi mawadan og gana nga ipabot sa inyuhang mga importanteng balita atangi ang di pwede yan unyang alas 4 sa hapon. Padayon sa pag uswag og pagkamalipayon mga kabrigada, ako si Caryl Pizon. So samtang nangitag kwarto si Ma'am Shikaril, magpadayon ta sa pagbarog, panikaw og pagpaningkamot adlaw-adlaw mga kabrigada, mangibisog nga maghatag mi og saktong serbisyo alang sa inyuha mga kabrigada. Musunod na ang Justin, kauban si DJ Justin Manansala og sa ngalan sa tibuok puwersa sa Brigada News TV. Ako si Kat Ilihaitan og kini ang Brigada Morning.